Wala charger diri ha? Charger? Ang charger der. Pwede mo ako maka-charge sa gyapon. Fast charger ka? Pas-pas ikaw maka-charge na. Dali ra kayo. Minutes? Seconds? Or? 2 minutes. Charge na dayon. Sa mento na eh? Tama. 2 minutes? Malipay ana. Karang kamu kubalon ta ba itong kanana tapay-tapay. Para maglahi man mo ipa-charge siguro. Pwede mo mga tawad as tubangan. Ayun, kung sa'yo mo charger dahil type C or small pen. Oo. Sa small pen ka? BOC na. Wireless. Wireless. Wala. Tubag. Small pin? Small pin ka o type C? Bian ko nimo kung small pin ko. Depende ko, fast charger. Small pin nga, fast charger pa yun. Pwede ta diri ha? Wireless. Dili pwede nga ato nya taod-taod bakit trabaho man tali problem. Yan ta paguman. Ang sa imong ganahan nga pagka-charge? Basta ma-full charge. Ha? Okay na ko ana. Nga dugi malubat. Fast charger, dugi malubat. Tapos full charge. Ang sa imong ginamin niya fast charger kan kusog kay mo kuan? Paspas ba? Paspas kay makapuno og kuan. Pinun-anay din imong gusto di ba? Di ka ganahan ng charger nga murag taod-taod malubat ana. Ako yun ana, fast charger yatag soban oy, may pulos na oy. Sa imong ganahan di ka ng mga langkat? Oo. Gusto ko kanang gani magkano-kanukan ako sa kakuan. Wa. Dapaw. So pag gumama ka na manghubag ang mga punuran. Mga bildag kubot. But atong klaro ni charger ang topic nato sa akong charge cellphone lahi. Kabalo ka ang unod sa cellphone mo ay kuan. Mga kubal na lang kag tinuplok sa imo ang kuan, dugay ka mo kuan. Yan ang itsura basta masige ka charge. Hapit na. Yan siya mo. Mastilirap ang kuan. Alimpo. Lord, grabe man ako ampo Lord nga tagaan ko nimo kanang babae Lord nga gikan sa langit nga sama sa usa ka anghel. Lord, o dili ka masayop imong gipadala sa ako Lord. Sakto kani akong order Lord. Wa nasayop ang Ginoo. Gumutuo ka. Tuo jud ka. Pero asa magigag binuhat gyud ka sa Ginoo. Binuhat ko pero para ko nimo. Pwede ba atong hangyo atong matag usa karon nga magpiyong sa dada atong hinuklugan nga atong pingon ng mata, tapos ubo na ta. Ubo diretso. Ubo diretso. Piyo sa mata, magampo ta. Magampo ta. Palihog sa pagtubag. Lord. Ikaw ni bahala sa ako. Ay, unlan na. Uy, musket. Unlan na mo. Bitaw lang po ko sa Ginoo na matagal po ako Iyo pangayo sa Ginoo. Nay pare ito. Oh, nay oil. Ay, di na kayo. Iyo pangayo sa pare. Laway na. Tuwad. Laki man siguro ka Brad. Operada din siguro na eh. Pero nihangyo ko sa Ginoo na unta makaplagan ako ang usa ka tawo na masipag di tawag naong pero unta matag na niya na akong kakulangan sa bilang usa ka pagkababae na unta na dili ta ko mangugang. Noga? Uga na di kayo? Okay na kayo eh. Wala man ka nagkugang pa. Wa pa man nagkugang pero pag dasok mo crunchy na. Crunchy na kayo. Alawa mo din dagog-dagog ni. Crunchy naman, ana na siya. Sama ato ni. Atong magkurambos na lang idaan ni. Oh, ako kay magpa Kabalo man gid ko nga dili gid akong pangita nimo nga lalaki nga makiguyon sa imo sa tibok imong kinabuhi pero samtang karon nga parehas ikaw ga pangita ka ako ga pangita ko. Kurambos na lang sa ta, ita magsaba. Wa may laing makabaluan nga plano. Wala may nakabalo. Wala may nadungog. Amo na daw. Ang hilom ra mo dira. Nga ko. Ay. Dili man na pang liksilor. Sa day. Pang liksilor ba? Yamit Bye. Pabandi ka sige. Lord, murag dili gini tagalangit Lord, pang underworld din sa gikan.
Kung dili man to blessing mo na ngaon naman kayo sila. Uy, kaon. Hello guys, please do maamon normal ang istorya na karon with Tata Dim. Please do follow ang iyang Facebook page Tata Dim ug yung TikTok niya Tata Dim. Ang iyong yaan sa kuning panabang og dalay na Diyos.